Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipadayag ni Vice President Sara Duterte nga andam na siyang mulingkod si Presidente kung mapahawa sa pwesto si President Bongbong Marcos taliwala sa mga isyu sa korupsyon o mga pasangil nga adunay destabilisasyon sa gobyerno. Matod sa Vice Presidente, sakop sa iyang mandato ang pagpanikad sa sunod nga posisyon sa pagdumala kung adunay kakulang sa liderato ug angay sab nga andamon sa publiko ang posible nga mga kahimtang. Nanawagan usab si VP Sara nga mapasailalom si President Marcos sa drug test human masuta nga nagduha-duha na ang publiko sa iyang kapasidad taliwala sa nagpadayon nga mga kontrobersiya. Ang iyang panawagan misunod human di pahibalo sa Malacañang nga nagnegatibo na si Marcos sa drug test ni adtong 2021. Misangpot usab ang isyu pagkahuman sa pamahayag ni Senator Amy Marcos bahin sa giingong paggamit ni President Marcos og illegal drugs nga nakapadasig sa publiko sa paghangyo ug mas klaro nga pagtuki sa kahimtang sa lider sa nasod. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media page sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.